Kailangan niya yung kinabuhi. Ah, kung asa man ka gibutang sa Ginoo, te. Unta, nagmalinahon ka. Te, diri dito nagikog si ate di ay. Oo, dong. Tungod kay wala siya kadawat nga gibiyahan siya sa iyang uyab. Laina po nga ate tiyo, nagikog siya ato nga pangit, man kay siya kay gwapa. Ambot lang niya ay. Te! Hala, si ate man ako. Te! Nagpakita lagi ka sa amo ate. Hustisya nga akong gipangita. Te, hustisya daw ingon si ate. Te, wala ko may hustisya sa imong pagkamatay, te. Ah. Nawala ka rin si ate dong. Nag-ingon mo siya lalaki te, kinsa ka? Basig dili siya gusto makakitag lalaki. May pagmanguli na ta te, nahadlok na ko. Lalaki biya ko te. Tara dong, tara dong. Alam diri man tong nagingon nga daghang durian kakao dulpo. Tama ra jud ay kayo nga nangabsinta ba kay daghang prutas diri oh. Daghan kitag madala ron bunjing ba? Na, napa di bayabas do. Unsa may sudlan na to bunjing? Wa man ta kadala gikubag. Dali naman kaayo na dulpo, isulod naman diri oh sa sinina, i-insert pa nang imo aron daghan tag madala. Unya bunjing kung naay sampiring magburot-burot ni atong itlog. Eh, pasudlan din na lang itlog kay wala din na sa brief di ay. Bunjing dili ka taga-saban sa atong mama karon nga nangabsin ta bunjing. Dili lang ta magsaba, utik pa utik. Bantay bitaw ka bunjing ha. Tara na. La, daghan na jud prutas diri oy. Daghan na prutas oy. Hala nara bunjing. Hala bunjing. Naay tag-iya bunjing kay na may balay. Manangit tingali ta kay na may balay, ayun lang nato. Sige, ako na lang. Ayo. Maayo. Hala wala lagi mo tubag bunjing. Sudon na lang tingali nato na para magbalay-balay ta. Nge, hadlok man dulpo, basig na mo mo diha. Hala nalagi ni tingog diri uwak bunjing. Hadlok ka diri bunjing oy. Tingali na di mo mo tingali diri dulpo. Muli na lang tingali ta. Na, muli ta bunjing, kalayo pa sa tong ulian. Diha na lang ta sa balayo, magdula ta. Sige na lang oy, bantay bitag na mo mo diha. Ayo, Ako dari oy. ayo, Nagkagmanguli na lang ta. ayo. Ah! Ah! Unsa man to? Pero wala gini mo bunjing, uy, hayag pa kayo aron no. Hayag pa kayo ba? Ah, momo jo tingali to bang ano ingang ilagubo man daw ang may tao sa sulod. Unya, dili ka gusto nga magbinalay ta. Gusto, wala mo di man gusto pero na may momo diha. Nang ayaw gadlok-gadlok bunjing. Sige na lang oy. Nagutan na di mo dulpo oy. Hala, nalagi mga botelya diri bay. Palahubog tingali ng tao diri. Kinamay botelya. Ayo sige banha-banha bunjing, sige ra man kag bada-banha uy. Mangita tingali tagdulaan dulpo kay wa may nagpuyo diri daghan talig dulaan diri bay. Sige, para magdula ta. Sige. Asa ka gipanaguha ang mga dulaan diri bay? Basig na yung mga dulaan diri. Ah, Dolfo! Dali diri Dolfo! Asa man bunjing? Wala man lagi bunjing. Ah, nara to dia kanina basig yung tago din sa hapon. Asa man ka bunjing? Wala man lagi. Hindi na naman to kanina. Ah, nasa imong likod. Ah, Gusto mo kasalanan mo kanina ng kulto. Unsa di ka bunjing? Pagkahapon